Hi guys, good morning. Good morning, good morning guys. Nagsugod na si Alan og file. Sugdan na ni Alan na guys. Agkoy di ka kaabot. Di siya kaabot. May nakunsa day kami. Naginit siya. Kay. Ay, pakapihon ni mo sila. Very good bagay ka sa kong darling. Oy. Nag-init daw siya tubig guys. Kay pakapihon sila. Siya daw ang nagkuan. Si Mimi ang nag-init og tubig. Si Papa pud guys napod sa likod. Nagtiwas. Tiwas po si Papa na guys pagtapak. Palito na ni karon ang isa guys. Balikan ni karon. Paliton ni karon paliton. Atong gagmay? Nakatulay ng gatso kay Jake. Ito ko. No, kaya ambak na. Guys, nakaluto naman ta. So, ready na itong para paniod to. Tortang bulinaw. Nagpalit mo ko kaganing maso na apod tayo. Tumilaw. Tanapod tayo. Panghimagas, guys. Pa, dahil na pa! Dong! Jay. Bye-bye! Pa! Ano pa? May bili man na gusto mo ni. Binle. Gawin naman lang ni. Kau na tay. Nabusog na sila kaya nagkauna man sila sa kuan. Saging. Kauna man gina sila saging dito. Nagtiwas pa si Papa. Nagtiwas pa si Papa, guys. Kaya basing ko nung maggahi. Di na din siya makuhan basta maggahi na. Sayang mo. Napay gamay nga simento. Iyang gitiwas. Busog na saging na. Wala na dito dili ang pocket boy. I want to be a tilo because the tilo is a tilo. Tiwas niya, guys. Gitiwas. To plate atilo. Sabi may lang kaong saging ba dito? Ay, want to sungit-sungit atilo. Pagtuon, pagkaon lang nga mag-standing position. Lagi magamay ka lang ba? Bilang na, dagang tayo kan. Ha? Bilang mo si Mano si Isda, bilinouch. Ay, sana alls. Etwel. Well nga na kagaya etwel. Sige na. Ganong bawal ko sa itlog. Alam din mag-awaw yung aw. Diyan may koneksyon. Itlog. Ang nay itlog ay. Ano daw? Yakan, et na. Nag-i-off ninyo ang kwan? Pwede papa ma? Hindi kayo. Hindi kayo. Pero kung saan sige mo Ha? Paturan talaga karon ni Boy-Boy man Boy-Boy kaon. Nay mo sudan dia? Di na. Inununan. Ni na. Mami, where's Atilo? Mami, where's Atilo?
Kami mo rin kanin ni. Gisend na ko. Malam ko lang, takdam ko lang ikwan. Wa, di pa ka magsili mo nang uha. Ito lagi. Siya patag sa pinito kasi dan. Balay pala. Paano ni Jay? O, gusto nila yung motor. Saging lagi ni. Hinog ni. Yung. Matangin ako sa kuan. Well, Gabi? ang hindi mo. Kaya mo kulta? Ako ni plato. May yata lulubang ko ba? Di ba to gawas? Bitin ko di mo lulu. Me! Gawa gawas ni. Kumpas? Gawas ako kay. Ayun, dati ko. Manda niya kao na. Ulit na din sila sa baryo. Bukan na na. Kaya magkakasay mo. Manglabang ko eh. Pag man ako, kaong karong, ato din ko, dali din ko ulit sa baryo kaya hindi ko sumunod. Ito, galay. Di ba, me? Oo. Balik ko, balik ko, dali. Ay, may mga videos na na yun. Nanta guys. Igo, sigbalik ko na kay. Igo, nagkaon. Kaya pagkabot ko niyo dito, kadaganda ko yung gasot ako. Wala lang ang Tugol. Sumikil oh. Hindi na, di ba mamalak na? Wala. Hindi na pa sinunod ko. Se? Niyog to! Kinilaw guys. Harap kumain mata. Makamay. Ano? Ano, malaki! Ay, hindi. Mamay kasi. Hindi na wala na eh. Dapat. Ha? Hindi ay. Ay, gano'n ko nagdurugin siya. Kung saan dyan nahanap ko ito naman yung nanda? Tama. Ja? Padala eh. Kung ginamit gawin mo yung nanda. Isa na ano, magkakalo. Hindi mo nagkakalo. Sa hindi ko mali. Beans. Yes na. Beans, balik. Biguhos. Ah, mami tata! Daw ko na sweldo ba? Nakakuha na puto sa anang 40 hours ba na sis? 60 hours ba na igana na? Sampai lang ang tama. Nga. Sulod siya nakabuwan. Beans din nga makabot na og kwan. 10,000, 10,000 daw. Ay, Kung ano. Oh. Parang ko natawag. 1,000. Anong kuda? ang kwan na usog anang mga Gabutan niya ay guys, ang deliver. Nara guys, nara ko mamalot gwapa. Na si Mami. Ayaw ka na mag-video diha. Nagwapa. Tulata ka ron. Si Lula nagwapa. Akong tatay nagwapo na ito mon. Ikaw rapat timpla. Kay unya na, napakoy video. Na si Mami na pinakagwapa din sa amo ang balay. Narasi ang puyit. Naasira diri naasira din ako gwapa. Si Mama Lot na gwapa. Si Mama, si Tat, ay si Lolo na gwapo. So guys, nag-abot na din ang materials. Bigan ko Mami. Thank you Mami sa sponsor. So diba guys? So dito tayo guys. Dito kasi mainit. Malagom ako. Kapag ko nagsa-sunscreen. Diba guys? Nag-abot na mga Milter Maris. Yeah. Nag-amot na rin yung mga Milter.
ang mga kuan deliver. So, may maalis. Ang tanaw na to, ano ang ilang kuan? Halawang napaydugang na simento. Sabi ko nga thank you, Mami. Mami, at dito tayo kasi mainit. Dito tayo sa kusina. Panahuman. So, tara, silog tayo. Yakay! Okay. Ako diya ini, si Mimi na gwapa. Charot, among balay. Ako ni si Mimi, pinakagwapa diri sa amua. Di ba? Ako ni. Tanaw na to. Ako si Mimi na pinakagwapa diri at pinaka-vlogger. Maganda at pinaka-vlogger. So, tingnan nyo na. Maganda ako. Joke lang yun guys. So, hindi ako maganda. Pangit ako. Ayan, nagkakot-hakot na sila sa mga balas. So, tingnan natin. Nagkakot-hakot na sila. Thank you. Ato sila tanawon. Nag-abot ng mga materials. Naa sila diri. Ang pinakamalager diri sa Mapua. Mapua balingon masami sa Oriental. Tanawon na tatong repo sa sulod. Tingnan mo guys. Ay, isda pala. Abi ko na. Hello, wow. Pinahatag ni Mami. Tingnan natin. Oh, wow. Marami. Si Nanay nagtimpla ng kape. Ano kaya to? Gatas at kape? Si Kuya LG na gwapo. Dito tayo atang nito. Si Naay Koon. Materialis. Si Lola. Lola, Dola. Dola, Dola, Dola. Dola, Dola, Dola. And Panda. And Panda. Dola, Panda. Come and Dola, Panda. Karon tako na maka-istorya na ganito. Ay, ngayon na ako. Ang Dora. Hindi ka na patangan. So, may kachili ako dito. Tingnan ka or papatayan kita. Dora. Ay, Kuya LJ na si Lola. Dola. Lang, sinanay sa mga video sa ito. Dito sa mga materials. Nanay, ikaw muna mag-video. Uy na ako. Daghan kayong salamat, ma'am, from USA sa mga blessing. Isda, pansit, o miswa.
Thank you so much, ma'am. Ready na na diha guys para flooring na. Bakit nalubat ang yung sanda dito? Salamat kayo, ma'am. Amazing. Ito nga. Kuan? Pagrabas na. Nay, ang ulan ta. So, ngayon guys, dala tayong sabon. Nagkakasarabag ni nanay. Tapos, Upload ka buntag, upload ka gabi. Ituyok-tuyok na ni mo dana imo video. So, magyaw-yawa ka. Sayang kay balot ganila. Videoan si Mimi, wag yung videohi. No, itong video. Lukoy na sa kayo videohan. Pag muna kaya ginako gi-videohan to nimo. Na lukoy na sa kayo now. Lukoy na sa kayo. Loy king naong. Loy king naong di ay. Mimi. Ako ihatag ang sobrang lipas sa gawaton. Eh, lumako pa tanan ni noon. Ako ka. Ilaka rin siya. Kurutog ka dito ba? Ako ba kita liwat? Na siya ti Maya Mia guys. Wa pa ko ka-upload. Salamat kayo. Nya si Alvin nagatuon ninyo. Padton to na mo karon magabas. Siya tuwa to para makuan din ang kahoy kit para pagkakuan na to maana na dai siya. Sige. Oh, salamat. Sobrang tubig. Pikit sige na karon. Nakaligo, makulong daw mo sa swimming pool. balay ka. Pag mo maray ko nga, ubanon ka. Hindi naman Akaligo ta sa swimming pool. Yes! Tama dyan. Tama dyan. Tag-ano na sa nimog tubig. Ulang pa yung tubig dili. Anong kulang pa? Unsa man imong gusto nga nilutoan? Ano rito? Ay na. Aslong nga. Tapa nga. Harap. Isa luto nito. Katuluro yan ako tungkol. Wapay na silula pa sa ko dito. Ingon bitaw ko nga dadaan kag sudan dito, ing sa kadi na. Di awayan, magago pa di mo. Ikaw ni gagaw kay tagsara makana dia. Medyo kuglakan. Wayaon, wayaon. Pinangga ka na niya. Sa ka ba? Pasi si Buyit. Asan tulog? Pwede rin mo siya di magbutang og ano? Ako din pala nagunod balik. Boy, ginong. Asan sa kapuso niya, boy? Hawa na sa ko. Balik ka na sa lugar. Balik na si Buyit sa gawas tulog. Wala na magaban ni Beta ni. Yahay, kay si Buyit. Magdanggo niya siya, magkikos na ako sa nako. Paong ko mangit siya. Hayaan ko ba kahapon? Hayaan sa kay nimo. Isusunod away ako sulod. Tay, kamu na rin boy magabay. Manoy ba? Ayaw, hindi. Manoy nga. Uso ba yan? Kabaw kayo. Panawag kila ni Buyit. Puno na sa kabog.
600 ba magato ka pin? 600. 730. Pilay, kung buket ka, kumadar mo. This. Jis kaya na. Basta na yung hanyo pa si Alvin. Wala daw. Jis, gid yabol pet? Mo gid na yabol pet, Jis? Ito, may inyo direct. Na istorya man na sila daan. Ito una. Mga na siya daan kung pilang bulpet. Ba? Mao na ning update karon adlaw guys. Mao ni ang nahuman nila karong adlaw. Ano? Update ni karon adlaw. Kani dani flooring ani ugma dani guys. Daghang kayong salamat ma'am from USA o sa tanan-tanan Ate Giselo, Ma'am Pinay Beauty, Ate California. Daghang kayong salamat sa inyong pagtabang na ni sa akong payag. Hapit na gyud siya mahuman. Isa ra ni kabintana dani guys. Inay kwarto. Duha ni ka kwarto dinhi ay tulo. Ugma gubaon na ni ugma dayon sad kay para tuloy-tuloy ang flooring. Daw nagkalamukat pa ang atong mga gamit guys. Pero gipang sulod ko man hinon nag mga kuan sako. Ipanod nag cellophane. So na mga delivery nga nag-abot ganina. Simento balas hollow block. Ay di wala hollow block. Di ba kayo ng kapal? Ligo ka? Ikaw libo dito?